Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo ang iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan, ang makagagahom sa nga tanan. Mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa pagbasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpaybalo sa anghel ngadto kang Birhen Maria. Mabasa sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1, bersikulo 26 hangtod sa 38. Ang panghitabo, atong hinungduman, kung giunsa sa Dios ang anak nahimong tao alang sa kaluwasan sa tanang katauhan, pinaagi ni Maria, ang batan-ong babae nga taga Nazaret. Kinsa misugot nga mamahimong kabahin sa plano sa Dios. Pamalandong, ang Dios adunay dakong pagtagad alang sa atong kaluwasan. Aduna bapod kitay pagtagad sa atong kaluwasan ug ang kaluwasan sa atong isig kaingon? Ang intensyon alang niining dekada, magampo kita nga mamahimo unta kitang mapabsanon ug andam sa kanunay sa pagtuman sa plano sa Dios. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanan kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagbisita ni Santa Maria ngadto kang Isabel. Mabasa sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 39 hangtod sa 56. Ang panghitabo. Atong hinumduman, kung giunsa ni Santa Maria paglawig ngadto sa mga kabungturan sa Hudiya, aron sa pagbisita kang Isabel. Lakip na kung giunsa ni Maria pagtabang kaniya sulod sa 3 ka bulan nga pagpuyo didto. Silang duha sa dungan nagdaig sa Dios, kinsa nagpuno kanila sa iyang mga panalangin. Pamalandong, sama ni Maria, atong dadon si Jesus sulod sa atong kasing-kasing sa tibok natong kinabuhi.
ug ato usab siya nga ipaambit ngadto sa uban. Ang intensyon alang niining dekada, magampo kita nga ato untang mahigugma ang atong isig kaingon ug mapuno unta kita sa apostolikanhong kadasig. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, humabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
ug dada ang tanan kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulo nga misteryo sa kalipay, ang pagkatao ni Jesus. Mabasa sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 2 bersikulo 6 hangtod sa 20 og sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 12 ug ingon man sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 5 ug bersikulo 9 padulong sa 14 o bersikulo 16 hangtod sa 18. Ang panghitabo. Atong hinumduman ang pagkatao ni Jesus sa Bethlehem sa pasungan. Ang anak sa Dios nga nahimong tao. Una nga gisimba nila ni Maria, ni Jose ug sa mga pastol sa karnero. Pamalandong. Nagpakatao ang anak sa Dios nga kabus aron mamahimong suod siya sa mga makasasala. Dili nato mabayran ang dakong gugma. Apan alang kang Hesus, igo nga ato siyang tugutan nga mataw pag-usab sa atong kasing-kasing. Ang intensyon alang niining dekada, magampo kita nga sa kanunay magpuyo kita isip managsuon tungod kay diha kang Hesus kita mga anak man sa Dios. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya,
ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanan kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa batang Hesus didto sa templo. Mabasa sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 2 bersikulo 22 hangtod sa 35 ug bersikulo 39 hangtod sa 40. Ang panghitabo, atong hinumduman kung giunsa nila ni Maria ug ni Jose paghalad sa batang Hesus didto sa templo ngadto sa Ginoo aron sa pagtuman sa balaod. Ang maong paghalad usa ka tilimad-on may tungod sa iyang kamatayon sa krus. Pamalandong, sa atong bunyag kita gihalad o gihimong balaan ngadto sa Ginoo. Nahimo usab kitang kabahin sa iyang simbahan. Ang intensyon alang niining dekada, magampo kita nga atong mahiusa ang atong kaugalingon, ang atong mga plano ug mga kalihukan sa adlaw-adlaw ngadto sa Dios. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanan kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, ang pagkakaplag kang Hesus didto sa templo. Mabasa sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 2 bersikulo 41 hangtod 52. Ang pangitabo. Atong hinumduman kung unsa kadako ang kalipay nila ni Maria ug ni Jose sa dihang ilang nakaplagan ang batang Hesus sa templo human sa tulo ka adlaw nila nga pagpangita. Pamalandong. Usahay ato usab nga mawala si Jesus. Kini nga misteryo nagtudlo kanato nga ato siyang pangitaon diha sa pagampo ug sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong pagkaplag kaniya magdala kanato og kalinaw ug kalipay. Ang intensyon alang niining dekada, magampo kita alang sa grasya sa pagpangita sa Dios ug nga magmatinud-anon kita sa kanunay sa atong mga buluhaton. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanan kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Gimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, ang mga hininginlan nga mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo ug nagapanghilak kami dinhi niining kalibutan nga luhaan. Nan among mag-alampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Ug kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litania sa mahal nga Birhen. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, patalinghugi kami. Diyos Amahan sa langit, kaluy kami. Diyos nga anak manluluwa sa kalibutan, kaluy kami. Diyos Espiritu Santo, kaluy kami. Santa Trinidad, usa ka Diyos, kaluy kami. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios, igampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga birhenes, igampo mo kami.
Inahan ni Kristo, igampo mo kami. Inahan sa Diyos nung grasya, igampo mo kami. Inahan nga labing ulay, igampo mo kami. Inahan nga maligdong, igampo mo kami. Inahan nga wala hilabti, igampo mo kami. Inahan nga labing putli, igampo mo kami. Inahan nga maluluyon, igampo mo kami. Inahan nga dalaygon, igampo mo kami. Inahan sa kanunayng panabang, igampo mo kami. Inahan nga magtatambag, igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, igampo mo kami. Inahan sa manluluwas, igampo mo kami. Inahan sa simbahan, igampo mo kami. Birhin nga labing maalam, igampo mo kami. Birhin nga bantugan, igampo mo kami. Birhin nga labing talamdan, igampo mo kami. Birhin nga gamhanan, igampo mo kami. Birhin nga maluluyon, igampo mo kami. Birhin nga matinud-anon, igampo mo kami. Salamin sa katarungan, igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, igampo mo kami. Hinungdan sa kalipay, igampo mo kami. Baso nga espirituhanon, igampo mo kami. Baso nga dungganan, igampo mo kami. Talagsaong baso sa debosyon, igampo mo kami. Rusas nga dili matukib, igampo mo kami. Tori ni David, igampo mo kami. Tori nga garing, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arka sa kasabutan, igampo mo kami. Ganghaan sa langit, igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, igampo mo kami. Maghuhupay sa mga masulubon, igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. Reyna sa mga angheles, igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas, igampo mo kami. Reyna sa mga propita, igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles, igampo mo kami. Reyna sa mga martires, igampo mo kami. Reyna sa mga kompisores, igampo mo kami. Reyna sa mga birhen, igampo mo kami. Reyna sa tanang mga santos, igampo mo kami. Reyna nga gipanamkon nga walay sala nga panulundon, igampo mo kami. Reyna nga gipasaka sa langit, igampo mo kami. Reyna sa santos o yamot nga rosaryo, igampo mo kami. Reyna sa pamilya, igampo mo kami. Reyna sa kalinaw, igampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ilikay mo kami o Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami o Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Reyna sa santos nga rosaryo, igampo mo kami, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita, o Diyos kansang bugtong anak, pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, giluwas mo kami ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Itugot na ngamuyo kami kanimo, uban sa pagpamalandong sa mga misteryo sa santos nga rosaryo, sa mahal nga Birhen Maria. Amo unta nga maangkon og mahuptan ang mga gisaad niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Diyos nung panabang maguban unta kanato sa kanunay. Amen. Ang tanang kalag sa mga nangamatay makabaton unta og kalinaw, pinaagi sa kaluoy sa Dios. Amen. Ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo, mukunsad unta nga ri kanato, ug magpabilin uban kanato sa kanunay. Amen.